Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Matagutlo nga natong asit sa tagsa ng lugar. Mga kasakit o kasugo nga imong ginapasan. Sa imong pag-inusara ning sa iyong kagabhion. Sa mga pagsulay o kasakit na imong naangkon. Ayaw kabalaka ni ining gabhiona. Kay aniya kami ang imong mga higala. Nga andam o tagana aron mohupay sa imong mga problema. Ug andam kami kanimo karon mo pakatawa. Busa, uban ni kami niining atong tulumanon. Mga dagit pasipaw ug balak sa kinabuhi. Mga dagit pasipaw ug balak sa kinabuhi. Oras sa DXVD 101.3 FM, the voice of Dapitan. It's 7:13 in the evening. Maayong gabi sa ato ang mga suking tigpaminaw, tibok Zamboanga del Norte. Ato ang duha ka mga syudad, ang Dipolog ug ang Dapitan. Maayong gabi kanatong tanan. Welcome na usab nining programa. Ato ang tulumanon, mga tagik pasiaw ug balak sa kinabuhi. Adlaw karon nga Sabado, pitsa 5 ning bulan sa Pebrero 2022. Paspas kay mudaga ng ato ang panahon ng atong mga adlaw. Dali ra kaayo, pitsa 5 na pod mga kadi. Ano po siya, kanang bulan na po siya sa mga kasing-kasing. O, maayong gabi kanatong tanan. Okay, labi na gyud sa ato ang mga suking tigpaminaw. Kumusta ang inyo ang kagabion? Kumusta mong tanan? Hinaut unta nga ang tanan nakakaon. Ang tanan naka panihapon na. Yan usab kita nining ato ang programa. Among programa og atong tanang programa, ang mga tagik pasiaw ug balak sa kinabuhi. Kini na usab si Inko Dunsoy o napo si Kuya Rome, ang ako ang kauban niining maong programaha, o usab si Tio Badok. Wala man nakatungas Tio Badok karon. So kami lang una ni Kuya Rome ang inyong makauban niining maong programa, ang mga tagik pasiaw ug balak sa kinabuhi. We are now live at Lawaan, Banunong, Dapitan City, a proud member of Community Broadcasters Association of the Philippines Incorporated. Live at Lawaan, Banunong. DXVD 101.3 FM, the voice of Dapitan. Welcome na usab sa ato ang mga suking tigpaminaw o kato usab nga karon pa nag-tune in, karon pa nakamatikod o karon pa nakali sa ato ang live usab. Welcome ninyong tanan. Thank you so much sa inyo ang paglili diha karon og free shout out sa tanang gustong mo padangat sa ila ang mga mensahe, mga greetings. So free shout out karon mga kadi, libre ang tanan. So ato nang basahon. Dire sa ato ang live, dire sa ato ang cellphone number usab 0907-944-5857 sa inyo ang mga mensahe, mga greetings ug duna pud mo'y mga balak karon diha.
ang inyo ang mga gipangsulat, gipangtagik nga mga balak, pwede na nyo ipadala diri sa ato ang programa karong gabi una. Ya kining mao nga programa, syempre gipalayuhan gid ni siya sa ato ang Less Water nga nahimutang diha sa Purok Ono, Linabo, Dapitan City. Less Water mga kadi, kung gusto ka nga safety imnon ang imo ang tubig, adto na ta sa Less Water. Purok Ono, Linabo, Dapitan City. Nagipanagiyahan ka na ni Madam Ligaya Sanico. Ang tubig sa kiniyahan nga dili mahubsan. Free delivery within Dapitan City area. Nagipalihan usab kita sa iPrint Digital House. Kanimutang diha sa Highway Lawaan. At bang po na siya diha sa may City Hall ang iPrint. Kunya maghahatag sila sa ilang serbisyo sama sa t-shirt printing, tarp printing. Kunya pwede po na sila magpanindot sa inyong mga sakyanan na pinaagi sa mga stickers. Himo po na sila mga Rush ID. Doon na po sila gitanyag karon nga bag-o nga serbisyo. Sama niya nang mukuha ka og police clearance, adto lang ka dito sa may iPrint. Kuan po ka sa imo ang BIR, tabangan gyapon ka sa iPrint. Muhimo po na silang mga signage ha, ay mo kalimot. Himo silang signage katong dunay light or without light. At wala na to ang tag-iyag tagdumala si Sir Vixon Magdulot mga kadi. Diya sa may iPrint Digital House. O kasab nagpalisab nining maong programa ang Margie's Meat Shop, kanimutang diha sa Don Francisco Street, Bagting, Dapitan City. Kung gusto kang mopa-deliver, gusto kang magpa-reserve sa imong mga karne, chicken, pork o beef, daghan kay silang mga karne mga kadi. Kanya fresco po ilang karne diha nahimutang diha sa Don Francisco Street, Bagting, Dapitan City, ang Margie's Meat Shop. May tao na nato diha si Sir Edsel Baron. Ipanag-iyahan ka na siya o ginumala usab ni Ma'am Margie diha sa may Margie's Meat Shop. Yan nakanindot ana mga katikay ang Margie's Meat Shop mo galing sila mo grind kanang inyo ang mga kuanda kanang inyo ang mga kanini gusto mong magpagaling sa kulan ninyo o kanini grabe taong kanang panakot nagatong ganahan nga ginaling. So, adto na lang mo dito sa Margie's Meat Shop. O kusab nagpalayo usab kanato ang ato ang guwapo ug batan-on nga congressman, si Congressman Pinpin Oy. Pili ko usab siya og balak ayong gabi ni mga congressman, si Congressman Pinpin Oy. O kang atong oras, nabante di kita sa pagkala 7:19 sa kagabion. Ayong gabi sa akong partner, may gabi ni mga partner. May gabi sa mo dia partner ing Kulonsoy o may gabi ing sa tanan. Niya usab kami mga kadi diri sa programang Tagik Pasiaw Balak sa Kinabuhi. Sa mataga Sabado gayod nga tanan mga kadaboys, alas sa 7 ngadto na ta sa alas 9 sa gabion. Og may gabi usab sa among kabaran sa buhat, labi na gyud sa among programming director, Kuya Dincio, may gabi ni Black Dance og labi na gyud sa among macho gwapito nga station manager nga si Sir Charles Perolino og sa tibok nilang pamilya. Mga kadaboy sa mohatag yung may kuanan ni Alingaw, labi na gyud ato ang mga nanay tatay, di lang kay nanay tatay, bisag nga millennials karon ganahan ang balak. Kung gusto mong mo balak on air, pwede dawaton din ko doon sa nang balak ninyo. Kung bisag ka mo mismo balak sa cellphone, basta kay pangita lang mo gyud mga kadi o kanang maayo gyud og signal para maayong pag-receive namo dire o para maayo ra pod kayo paminawon sa ire mga kadaboys. Okay, umayong gabi sa tanan. Kubay ko diri partner ba kay kanang ang medyo na wala man akong tingog god gamay. Musta man partner? Og sila pa. Wapo ra gyapon. Abi di mo partner, gimingaw gid ko ani nga tandem na to kay sa niagi manggong mga tuig sa niaging mga bulan kanang talagsan na lang ta makatandem sa balak tungod kay duna pud tay mga lakaw. Duna pud tay mga kuan. Mo tinogyo din ko do sa partner, mo angkon gi ko nimo anang kuan nga murag dugay-dugay nagyud po kung wala ka tandem sa baong balak. Kay dili kay sa balak po sa hipod sa hugyaw pa siya lagi kayo sa kuhiton mapukotong taas liog sa hipod. Mo gani nakakuan pud partner pero ako pud duna pud koy mga lakaw gid pud mo nang mga mig dispensa ni
partner Kuya Rumi sa amo ang mga programa nga usahay nga wala pud mi sa amo ang kuan gyud kay do na pud tay mga lakaw pud nga hinanali. So karon yataga naman butag laing higayon sa atong labang makagahom nga makabalik ta sa tuang programa. Tandem na pud mi karon mga kadi ang mga singkuhan. Nagkuyog na po. Nagkuyog na pod. Pero dili may kumpleto karon kay kulang may sa Oh. kasingkuhan kasi yung Oh. padok man na niuling sayo kay doon ako say kuno. Duda ko ato, lain to giuli ato. Di mo kumutuo ato tuwa wala to gi nanaan man to karon Kuya Rumi. Dili mayo di man mayo panaan ron ni ko dos. Kay akong naibaw lang taos kalendaryo murag patay mang bulan ro Patay niya. bulan. Og sila pa bawal pa managat. Awawal ba? Basi day ko kakuha day. Basi do ay mga ito dito or mga hawaan dito. Pero ingon niya kuan kuno kana nang itilapan na mo yung paon kasagaran. Basig dili pasayad iyang paon. Basin. O basi dang iya kon hipon. Basig na pilo ang taga. Napilo siguro taga ni Tio Bado karon basta inaana si Tio Bado pilo guro taga. Di badok ako na ay ang imong taga iwahing ra gamay ipaling gamay para pagkuan sabit nila dito. Aro sigurado. No, sigurado. Dire bitaw ko ni Kuya Rumi mga kadi naka-cut on nga unsaon ay technique anang dali ra makakuha. Katud ang taga di ay inyo din ang hiwion gamay. Tuwa na ako sa ngila po sa hero. Para inigbira diri song kuan kubit. Oy, unsa pa musabod yo. Karon mo sabod. Inana day na kanang ikak. Ayaw. Ay, joke. Ikak. Welcome sa ato ang mga suking tigpaminaw diha. Maayong gabiin yung tanan. Dirita sa kuan ato ang mensahe diha sa 0907-944-5857. Dayon alang sa gustong mutawag, pwede nang tawagan atong cellphone diri ha. Pwede nang tawagan. Pabalaka ato saning tubago na. Ato ang tawag karong gabi na. Hello, maayong gabi. Hello, maayong gabi. Hello. Hello. Wala may kuan di na ko madungog Kuya Rumi. Base sa signal siguro kay. Hello. Di gid siya madungog. Signal siguro. Di gid madungog. Matot pa diri ni kuan ni 8-0 pabalaka si KitKat para sa balo gibiyaan og bana mangkay dalaga buros way pa pa lalaki mangkoy tanawa pabalaka. Si kuan siguro ni si Terso siguro ni ba. May gabi ni mo da Terso. Nagsunod gyud si Terso din alang atong dibalak di man ako madungog ang iyaang tingog basin mo balak to siya Kuya Rumi asa. Pero siguro habang to si kuan diri. Dili gid madungog ang kuan. Nara po tayo laing caller to sulayan og tubag ni. Hello, maayong gabi. Hello. Murag diri gid sa Hello. murag diri gid sa connection siguro Kuya Rumi. Murag diri gid siguro asa to si kuan diri. Manager, patabang mi. Mangayo mig kuan ani. Mangayo mig assist gamay diri sir. Mangayo mig back up ani kamay murag di gid siya. Hello. Hello. Okay. Okay. Hello. Okay, badungog na. Hello? Okay, hello. Kisa ni palihog? Gawa na ng klaro na. Ay, Klaro na. Black Mamba. Si Black Mamba ni. Black Mamba, may gabi May gabi po. Wala ako. Sige, birada sa imo ang mensahe. Magkahiran ko diri sa may lamatik. Bira. Una-una, Tatay Bibi Tutan, Banisting, Magdan, Tuwa di sir. at ito yung mat, murag na siguro karon dia. Na diri nagdalag manok. Naa diri sa Titoy Mas, di na ko ibilin basta ibilin ako sa Titoy Mas basta paring baby makuyog na ko. Nakakaroon din ka Tatay Bibi Turtal Black Mamba? Na ako diri sa may lamatik Kuya Romy. Sa ilang Ate Mars? Naminaw di mo tanan dia. Naminaw mi karon diri. Sige, shout out na tanan dia. Diri sa Hermana. Okay, kang Ate Mars, mama ni Johnny Boy. Sige, bunal. Mong sila nagmurag dama ba gato sa pato. Sige, dama.
Nya dapit mo resulta man niya Ayun. dapit ba? May gabi po diyan mo inkubator. Oh, may gabi po di mo diya. Dayon diri sa akong kauban, si hermana, si Marilo, Mm. si Bunjubin, si Budong, yan si Johnny. Jadi, ingon lang sa tibok niyang pamilya kay di na ako maminsan tanan. Mm. O diri pod sa Litio family, Bordo family, may gabi man tanan. Diya sa punsa masin nya uli para bako karon po. Para ba May balbal ito gabi may nakatangdalan. pagpaminaw na karon. Di na ni Rene Aboso, si Tesinyo, dayon si Manang Auring, ng gabi ni mo da, Manang Arway. Sa ako po sa pamilya da sa Imasi. O kanara, introduction, Kuya Okay. Romel. Okay, salamat kasi mong pagtawag ha. Salamat kayo. May gabiin lang yung tanan diya. O may gabiin na lang sa tanang naminaw karon o ya pud sa may nila mo ni Tatay Mario Sanito. May gabi. mo karon tayo. Mm. O ya pud ni manager may gabi manager. Mm. O sa tanan-tanan na lang naminaw karon. Mm, Doon. Maugyod para walay magmahay. Okay, salamat kasi pagtawag Black Mamba ha. Okay, salamat kayo. O daghang ay salamat dahil kung mubalak mo. O Muli mi. Oh, kamo lang mo balak kay oh mo lagi. wala pa gid ko katagit pud karon sa ato. Lagi, okay, wala pa ka, Mari. Kagyari pa ka. Busy man ko diha karon sa ato ang kuan. Lagi po, kay nyari po ta ka dire, makabala kita sa tapel. Oo. O kanara, ug may gabi inyong tanan diha. Okay, Salamat salamat. kayo sa imong tawag, Black Mamba. Oh, daghang kayo salamat din ko dito, Kuya Rame. Okay, bye-bye. I love you. Love you too. Okay, mga kadaboys, mga to si Black Mamba. Ano ka diya sa may naman na sa siyang sister diya kang ate Mars. Tantanan na lang sa minaw diya. Salamat kayo sa inyong kanunayong pag-monitor diri sa gilatang ug sila pa kuan diri sa DXBD Nakanaw na gyud. FM the Voice of Titan. Hi Inko, shout out lang ko diri sa taga di ana puntay tawag. Hello, may gabi. May gabiin ka daan, Kinsa di palihog? Daisinit, Bakanan. Ay si Ma'am Daisy sa Bakanan. May gabi ni mo diha. Kumusta ang kagabion nimo diha? Okay ra ka mo? Amo ang kagabion karon medyo okay ra gamay kay wa pa pag ko kapanihapon gon. Kapo diha kapanihapon mo? Nakapanihapon na may. Maayo kay nagpanadin mo diha nagpalagay lang mo. Sige, panat sa imo ang mga greetings. Mag-greet lang ko, engko, diha ninyo tanan. Okay, go ahead. Dayon, diari ko sa akong mga silingan sa Bakanan tanan. Dayon sa taga-Kampod, o sa Dalton family, o sa Atalab family, o sa tanan na lang Kalpakam. Ako kang pabalakon, engko doon. Okay, sige, sure. Wala to? Okay, salamat kayo ha. Okay, salamat kayo da sa may Bakanan. Hi ko, shout out lang ko diri sa taga Bakanan og sa tanan pod nga taga Kam. Og shout out lang pod ko ninyo tanan. Diha, pabalakon nako si Kuya Romy. Magkuat gid miron magtagsagid miron ni Kuya Romy ning tuang bala karon gabi una. Wasang gimito ibudon sa ron. Gawa mapunto si Tio Bado kay namasulman sa iyo kay masul ni Tio Bado. Dirita salamat kay ni May Indik sa iyang pag-share sa ato ang live. Thank you for watching also. And greet po sa mga Quartiro families from Chris Sherf, Crisial, Estrira Quartero. Thank you for watching. Shout out India. Hi, good evening mga DJ Guapo gikan usab ni Flores Glens. Yan, thank you for watching. And also to Ma'am Vivian Ampong. Thank you for watching. Hi DJ, kumusta? Duna ko'y balak DJ pero dili ko makatawag. Walay signal. Sunod na lang sa badong. Okay, pwede ra po nimo ikuan madam. Pwede ra po nimo ipadala diya sa ato ang live kaya kung basahon diya sa live.
Pwede gid kaayo. Pwede Oh. po sa live. Atong ibasahon diya sa live. Kaya ang title sa ako ang balak nga okay ni. Gipangandoy ko nga kabuton ang DXBD dapitan. Ay, ta kay sa balak siguro. Oh, mura ka na ang naghinam-hinam ko mo paminaw ani niyang iyang kuan partner. Iya kung gibuhatan og balak itagikan gini parte diri sa DXPD gyud ay ko don. Oo. Ikuan gid gipaningkamutan gid niya nga mahimuan og kanini ang kuan kanini ang balak ang DXBD. So diyan na po tayo tawag kuya to sa ning hatagag pagtaga dito ang tawag. Hello, maayong gabi eh. Hello. Hello. Sige, bunal sa imong greetings da quick. Wala. Wala man partner. Wala pasig Wala. signal to signal. O dito padayon ta sa tuang mga greetings. Balik. Hello, maayong gabi. Hello, maayong gabi. Hello? Hello? Di ka na ako madungog. Di ka na ako madungog ang iyang tawag. Signal sir. Ang hello to DJs, maayong gabi ninyo watching from Sindangan. Atod pa niya 609 o 692. Oh, doon na siya gihatag diri oh. Doon na siya gihatag. We have another caller ato ning testingan mi og kuan madungog ba gyud. Hello, maayong gabi. Hello. Hello, maayong gabi eh. Di gyud madungog ang iya ang tingog. So bayan tara hello to DJs matod pa niya Kuya Romy naghatag siya diri oh. 609 kuno og 692. Si Wawi Richel Risel. Thank you for watching to Wawi. Ayong gabi regards ko Kuya Dinsyo Idol. Salamat. Gikan ni Bibot Martinez. Thank you for watching Sir Bibot. Sa to ang 13 reactors. Ayong gabi inyo diya. Hello. Hello. Oh, wala. Daghan ka tang mga caller karong gabi una pero kuan. Ilang signal. Nabasted ang ilang kuan kuya. Nabasted ang ilang signal. Makita mo mga signal gawa sa repitan na signal. Mga DJ wala ana signal. Oh, lagi wala signal. May gabi ni mo dia quick. Nanawag po si quick. May gabi na lang nimo dia. Bahalag dili ka makasulod sa ato ang kuan karon kanang signal. Importante nga namin. Oh, importante nga nakabalumi nga naminaw ra gid gyapon ka. May gabi na lang pod sa imong mga silingan quick o sa imo apod nga mga kuan diha mga palalab. Imo ang mga kuan diha kanang pinalangga sa kinabuhi. Lain caller, hello, may gabi. Hello mga DJ. Yes, may gabi ni mo dadong Patrel. Hello. Go ahead sa mong greetings dong Patrel. Una dihatin ko ng say. Ayo si Kuya Romay po. May gabi ni mo dia dong. Ayo si agak ko nilalaga ikan dito sa kat. Ay mauro to. Okay, salamat kasi pagtawag dong ha. Salamat yung balik kasi pagbalak. Bala kasi ko doon sir. Buwasan gini siya ron. Musul po.
Unsa pa gyud Dong? Medyo hinay-hinay man imong tingog dong, mura mga kalimaan. Katong mutawag ka na ang medyo klaro-klaroho na to atong tingog para madunggan po na nga to ang mga pa-shout out. Ngita ta ka ng nindot nga kuan kaning signal usab para loud and clear. We have another caller, kuya. Sige, abante. Hello, may gabi. Jay. Yes, kinsa ni palihok? Ay, si Ma'am Jane. Dili ni si Manji. Si Marimar? This is si Marimar. Ay, si Marimar. Maayong gabi ni Marimar. Kumusta naman ka, Marimar? Ay, sa ini Jay ko, ito o gamgada ni Lolo Rome. May gabi po niya mo. Rumi na gid ni. Sakit yung tuhod ani. Ayun sa kay kasi akong tuhod. Sakit na gid imong tuhod ya, pre. Ano man na, pre? May gani kay gito daw ko ni Sir Charles Perolino o kanang haplas mo paikos. Ano ni Jay, paano lang kung kaparamdam nilang days kaya ano na akuan ko Kaya na ni Jay, kumusta man yung kagwapa o gwapo diha? Sige, Nakantos gid mi. O sige, ulog-ulog pag maayo niya. Nakantos mi sa tumang kagwapo. Uy, wala ko na gulo Kuya Rumiha. O, tinuod gid, Tinuod pag na gwapo mi, og nagwapo man galing mi tinuod pag nagwapo mi ngano wa mi uyab eh. Ay, nasa Titoy Mat siya siyang dapat. Wala, manggod. Kusita na Titoy Mat. Wala manggod sa Titoy Masgod. Wala. Ay, ini ko din ni Kuya Rumiha na kusniton jud na yang kilit. Nakaatik mo. Nakaatik pa. Nakati ni Marimar. Nakaatik si Marimar. Naroy ka CCTV no. Sige, Kaya padayon sa nag-greet lang to. Sige, padayon sa greetings. Ano niyo ba dati sin ko man gabi eh? Og ni kanha tawgon ako Lolo Rome, Kuya Rome, Daddy Rome. May gabi po ni mo. Salamat. And hi lang ko dahil sa akong mother nga nagkuhan siya nagluto o chorizo. Oh, hi ni mo diha, ma. Hi ni mo diha, May ma. gabi di mo diya mother. Kaya daw wala pa magkuni ka ni G, kaya gitangat lang ko. Mamisita meron diha, ma. Ay, aling Virgin ako, Roberto. Oh, nadaig turno kaning kalaganan kay nimo pa. Bisag asar mo, Wala bisag kang asar mo dito ni pupunta, mama no? niya, ni DJ kaya nagkuhan ko sa akong contest. Mao di ay. Nakay contest. So, sa contest yun, dalagan? Kinanana yung kuan. Dire DJ po aran ka ng samat. Ay, Samat. samat, Sa maayo. kunay kanana Okay. basig apilisag damat board. Okay, sige. Basin nakakita sa nama kong boss ko, nagnakagipost. Nga ako Okay, to ang tanaw na. tanaw na Sige. mo to niya. Inig matulog na mi. Congratulations daan sa imong kadaugan. Oh, wala na yung signal oh. Okay, salamat kay sa pagtawag nimo diha, Marimar ha. Chalan gid aning mga kuan karon. Gid diha ang signal. Signal siguro mga globe, Sa mga smart. smart. Kumusta naman mo? Mayong gabi regards ko Kuya Dinsyo Idol. Salamat gikan ni Bibot dayon. Mayong gabi diha sa Lamatik sa Gomez family. From Noel Gomez from Carmona, Cavite City. Gikan ni Jan Amuran. Thank you for watching, Sir Jan. Dayon good evening din ha. Gikan usab ni Pilar Aldi Sardan. Okay, Thank you for may watching. gabi ni mo na ng Pilar Alde Sardan dyan sa May Negros Oriental. Thank you so much for watching. Sa Negros din eh. Negros Oriental na. Salamat kay inyo ang pagwana. I-share nyo ang ato ang live karon mga kadi. I-share nyo ato ang live dayon. Don't forget to comments sa ato ang programa karong gabi una para usab nga mapa-shout out nato ang inyo ang mga kuandya, mga gipang taguan sa inyong kasing-kasing. Kay kuan na ra ba Kuya Rome kanang hapit na February 14. Hapit na ang Valentine's. Manang di ko mo tuo kuya og nga gwapo ta. Kay kung gwapo pa ta doon na tay mga uyab. Oo yun. Kita pareha ng uban diha nga nagtinagurha, nagtinagutlo. Ako di mo kumutuong gwapo gid ta nagwapo ta o nagwapo ta lima ta kamukha ta usawa. Karo. Nganong ka tinigura haraman ni. Good eve kuya gikan ni J Papo Pupo Villar. Yan si Villar. Si J Villar. Thank you for watching. Good evening to you. And God bless ni mo diha. Maayong paglantaw-lantaw sa ato ang live. And thank you for watching also to Ma'am
Angel El Camel Ruado. And also to Sir Ray AB. Thank you for watching. May gabi ni mo diha, bay. Maayong pag li ni mo diha. Lian ng imuha kay lion po rin amuha dire. Maglini ay tang tanan mga kadi. Dirita sa atuhang greetings nahutdan og pagtawag. Shout out to Patril Sorna, pabalakas si Langga KitKat from Inday Marimar. Balak mas din karon pabutubutan ninyo mga kadaboy sa. Ito ratong pa kuan hagyo ora to sa KitKat nga balak. Iko dun soy, basaha lang akong balak. Ato pangitaon to. Akong pangitaon to imong balak quick ha. Okay, kuya, kung saan yung pangitaon ng balak ni Quick Quick, kuya? Sige, sige. Good evening ninyong duha. Ka mga looking DJs. Good looking, makani kay good looking. Gwapo gid siguro ni Kuya Ruben. Gwapo looking. Anong na good looking man nga kakalisod niya ko pananaw. Matut pa niya, good evening ninyong duha ka mga good looking DJs. Samtang nagpahulay ko gikan sa work, tanaw-tanaw ko ninyo. Salamat kay Ma'am Angel ha. Nya, salamat po sa iya ang invitation. And also to Grace Gomez, shout out sa bana ng akong auntie. Sorry, love you Kuya Rumi. Gwapo mo diha. Maibog man sabta. Okay, aming gabi sabdi mo diya Grace. Very nice. Igsuon ni Kuya Elmo ilong balang KitKat. Des may metro nila. Aming gabi mo diya Grace, og tibok pamilya ni mo diya. Gwapo ra ba kay ni iyang profile diri Kuya Rumi? Basta mga pamilya nila ni KitKat, mga gwapo-gwapa na sila. Magwapo-gwapa. Iko dun soy, pa-shout out ko akong family tanan diha. Miss nanako sila. Ika ni Ma'am Grace. O inatunta nga naminaw to ron ang imo ang mga kuan ha. Ang imo ang mga mahal sa kinabuhi nga imong gibilin dire. Yes, siguro mo 30 ka tuig, pwede ko tuig, wa pa ni kauli. Ay dugay da din siya. Dugay na kaya. Sige. Hapit na day ka dili makabalo Bisaya diha ha. Kuan na din siya kada na ang spokening Tagalog na din siya. So magandang gabi po sa iyo diyan sa may saan siya? Sa Manila. Sa Manila. Tagalog palaka. Tagalog palaka, pareho palata. Paliha pala tayo. Magandang gabi sa ating mga kababayan diyan. Diyan sa may lahat diyan sa may Maynila na nakapanood po sa live ngayong gabi po. Magandang gabi sa inyo lahat. Bisan personal gwapo baya ko ingko dun soy, gwapa nalagi. Dito na gwapa gina. Pwede pa ka natunay ko no? Ko ano may Facebook na niya. Pwede pa ni gugmaon. Pwede pa gugmaon. Pwede di bawal mahalon. Gugmaon ra. Nam. Nyam. KitKat. Hakish. Ang hading. So good na po rin mga singkuhan ay. Thank you for watching to Kuya Ate Lelebet day. Tanaw siguro to si Ate Lelebet. From Negros, gikan usab ni Lelebet Villar. Oy! Ano kay tag mga ka-viewers nga taga Negros? Ayong gabiin nyo diha ha? May gabi yung tanan dyan sa may Negros Oriental dyan sa may Intero dyan sa may Dumaguete, the city of gentle people. Negros Oriental mga kanaboys. Good evening. Ano kitawag man na siya gentle people partner? Okay, mga tapulan ng tao. May labot ato si Kuya. Mutuo na lang tani Kuya Romy. Kay taga dito mo ni si Kuya Romy. Mga putan, mga samotag mga tulog Gentle. Gentle na. Patog tara Kuya Romy nga kananaabit tawag makit-an ta mo nga magkuyog mo na Titoy Mats. Mag-imog yung hawiran ang kamot niya Titoy Mats. Ako hawiran kay. O di ako hawiran kay kamot na maskili manusik man. Natingala ko Kuya Romy bago ni agi matutang lamaw. Hawiran nimo yang kamot pero imo lagi itong gisikaran. Ngayon di mo siya maligo tula po. Mayon tag wala na minaw sa Titoy Mats dito. Alisod pod maibog man
maibog mo na ako niya. Sabi niya, nagrambol naman ang imong Oo, Tagalog niya. O, Si Bisaya. Ma'am Grace. Oh, si Ma'am Grace. Negros Occidental di ay ni si Kuan. Si Lilibet. Lilibet Villar. Oh, sa Negros. Usa kay mga kuan niya, kuya, kanang usa kay Sa may mga Negros Occidental, mga Hilonggo na siya. Ilonggo. Ilongga. Ah, Ilonggo. Ilongga gali ka, ma'am. Oh, Ilongga Okay. galit na siya. Oh. Ano ba? Ano ba ang dapliw na turon gabi eh? Pero wala yung problema, bilib ko sa mga Ilonggo po dahil ko doon. Kaya ang katapat na rin, dito kabalo mo istorya o Ilongga. Okay ra, ang katapat na Tagalog rin. Tagalog na gyapon. Ako na. Tagalog na gyapon ta. Ang Tagalog at tutuang kuan katutuang gentle people, hindi gid ako magkaon sang ido kung wa ka gid. Hindi gid ako magkaon sang ido kung way kagit. Dili bot pasabot na dili ko mukaw kundi. Ano ba dili ko mukaw una kung wala gud ka. Mana madungan. Boy bot pasabot. Dungan ta. Halimbawa, doon na tayo asawa. Oh. Kunya, ang atong asawa, gikan nagtrabaho. Oh. Kunya, gutom na kita. Hindi kita mukaon. Inyo ato yung hulaton. Hulaton gid ato atong asawa. Na mo nay bot pasabot dito sa ilana. Hindi magid ko magkaon sang ido, kuwa ka gid. Basta mo kayo mo di ko mukaw gid. Mo da ito siya. Mo to ha. Timan iton yung mga kadiha. Timan ito to tanang balos dun. Bot na itong basa ng ilang mga message dire. Bakulod man to. Sa Bacolod. Bacolod man to. Ang Okay. Ilonggo, sir. San Carlos Occidental kulas sa part of Negros Occidental, Cebuano. Cebuano. Cebuano ra. Cebuano siya. So, katong kasagaran po dito sa Cebuano, kuano siya. Kada sa Cebuano kada para Cebu. Istorya nila, ano na siya nga sad wa. Imbis sa tuwa magsinulatay. Sa ila magsinuwatay. Sinuwatay. Tanawa na magsinuwatay ta, wala ka musuwan. Wala ka musulat, ginuwatay na taron. Iwat. Awa man sad ko kabalo. Ngayon na. Ano man na siya. Awa sad. Wa sad. Imbis nahulog sa tuwa, nahulog sila nahog. Nahog. Ano na. So ang babae, Kuya Rumi, kung gwapo ta, mahog sila nato. Mahog sila sa atong kagwapo. Mahog sila sa itong kagwapo. Makabalos pod ko Ilongga, mga Kuya Lods. Sani damon tikal gid, damo tikal. Hindi na imuar na istorya. Bilabot na. Si Kuya Rumi sa una kay ingon pa niya, ako ang kurso sa una is kuan nautical. Nautical ko sa una, nautical ako katiwas, tikal na sobra. Kay wa man nakatiwas, di tikal na lang. Tikal na akong gipadayon. Tikal mo gipadayon. Damo pa tikal dira. Wilabot sina. Wilabot sina tikal. Joke na mga kapatid natin mga Ilonggo. Ilongga, joke. Asa maning station nanukad, sir? Davao ni. Kuan ni siya, kini kato ang radio station dirita sa Dapitan City, Zamboanga del Norte. So, data dire dool ta sa Dipolog City og naata karon sa Dapitan City. 101.3 FM. The Voice of Dapitan. Unya 101.8. I-type niyo ang 101.8 or 101.3. Ambot sa imo ingko dunsoy. Bapa lagi ni si Ma'am Grace lagi. Diyan na ta maglangan, partner. Kay ato dayong ihatag ang unang balak karong gabi una. Kining ato ang balak unahon natong pagbasa kining gipadala diri sa ato ang programa karong gabi una. So gipadangat ni siya ni Commander Quick. Ani ang balak nimo Commander Quick basahon na ni partner in Kodonsoy. News Express. Ang title sa balak ni Quick, matod pa niya, ang title ko, Pag-abot sa panahon. Pag-abot sa panahon. Ako naningkamot na sa pag-abot sa panahon, ako imo na panumbalingon. Gaimong nabati ang gibati ko diha kanimo. Kasadihang ako wa nakita.
nga naglakaw-lakaw diha sa puti nga balas sa baybayon. Ako nga daw gibayaw sa tubag kalipay. Kay ako nasad nga nakita ang dugay ng gihandom ning akong kasing-kasing. Unta inday kuhiton ni Cupido ang imong kasing-kasing. Nga malukmay ikaw kanako ug imo dayon akong sugton. Kay ako nasayo dili kini ihikaw kanato ni Bathala. Kay timos ug potli dayon ang akong gugma diha kanimo inday. Sa diha nga imo akong nakita nga naggisi ug tutok kanimo kalit kang mipahiyo. Daw sama ako sa usa ka agila naglupad-lupad sa kalipay. Bisakdap-sakdap diha kanimo aron ako nakuhiton ang imong kasing-kasing aron maluoy ka kanako. Salamat na lang inday. Kaysa akong tanaw kanimo ikaw daw ginuyugan sa hangin nga bihuros sa baybayon. Ako gayud nga giampo sa atong Dios nga moabot ang panahon nga kitang duha magkauban ug magkahiusa. Mao kato ang balak ni Commander Quick nga yang gipadangat diri sa cellphone number ni Gudunsoy ang 0907-944-5857. Believe ko na Commander Quick ko gada partnerin ko kay wa gyud siya miss sa matag balak na agoy kanya. Doon na gid siya mahatag nga bag-o nga balak. May Salamat magpapay kay. balak na si Kuan. May siya mo tagik og balak. So may gabi ni mo diha Quick nya salamat kay sa imo ang balak tampo karong gabi una. Patok gid kay ang balak tungod kay kuan gid siya kanana ang pangkasing-kasing gyud. February 14 na hapit na Valentine's. Ambot nang kami partner ko doon so ug naabay ka partner na man Bahala na wala siguro tay partner ani basta una po tay matapad nga mainom-inom makaon-kaon. Oh, ay di bahala wa tay kadit basta naatay kulo kadidang anang katong Ay, baka naman og naay ganahan diha pod og kuan sabot-sabot lang pud nga kamo mo'y libre na mo. Oo, pero kung dili mo kay ko, ako wala mo kay ko mag-expect nga na ako madit anak. Pero, ganahan sila, di ba ning kamot silang madit? Ning kamot sila. Sakto pod. Kaya bulo ka kaming ko doon, soy. Bisag nga ning tuod me, pero hard to get, di ba? Pero isit na kwet. Hard to get, bugid mo ha. Bisag gahingon mo magkatabas, isiboy lang kayo, ha? Dirita sa ato ang pa-shoutout Ikaw nun, Soy, mega love shoutout sa akong mga kapatid sa Buwaan, si Bibi, Sunny, Awi, o Larry, El Camel. Thank you. Ay, walay sapayan, madam. Thank you for watching to Ma'am Angel El Camel Ruwado. Paritero na yung ba daw? Iyara po siguro ning mga paryente. Kunya, kuan day ha, kanang belated happy birthday ni Ate Bibi El Camel di sa may Buwaan. Ay, may buwan. sa- Katong niya? Oo. Yan, sa mga silingan po niya diha, sila ni Ate Malo, sa mga Quista family diha, Asa may buwan? kuan na siya, nasilingan na sila dito sa mga parinti po ni Ate Maribek. Doon na Ito, dito. dapit sa kananaang sa Unahan pang ilang mga rice field ba? Yan, napita. So sa mga kuan po diha, mga Kairmari family, akong mga amigo diha, o ikaw family, Ilumbaring family, diha sa may Panas usab, ayong gabiin nyo diha. Taktuan family, o Daginotas family, maayong gabi. May pagpaminaw po nyo diha ha. Yes, may buwan, Maria Oray, Lumanaw, Tapukan, Lumanaw, mayang gabi kanyang tanan.
Gana si Kuan karon minaw to ron Si si Kunsihal Edgardo Oh, po. si Kunsihal. Di pa na ano ko na to sa una to. Sige mo tugkon to balak wala na siya ka kuan. Kuan na busy siya karon busy kay siya. murag doon na siya kanang murag na naman siguro siya sa highways karon kay Sa highways ta si Kunsihal Edgardo murag po. kanang kuan siya kanang na busy siya ang live karon. Ako din ni mo dia Sir Edgardo po. Kunsihal. Damay gabi po di kuan, ya ang amigo da si Dudong Barnay ha, sila ni Arlim Pasco, Arlen Pasco. sila ni kuan dia kaning mga Kimiging family, si Nanay Gabriela dia sa may Maria Uray. Malakat family usab din ni Prita. Mayon. Ato ang mga kuan dia, mga amigo na to dia, mga silingan. Kumusta naman mo dia? Maayong gabi niyo dia. Happy listening ninyo dia. Welcome sa tanan nga nag-tune in karong gabi una dia sa may Maria Uray, Dapitan City. Dirita pa dahito sa tuwang mga pa-shout out partner. Okay, kupate kay mura katipuno. Magtakal na lang taing ko dun sa magtakal. Lait nang magtakal ha. Dili man gud. Og boto na oni mo ko doon soy partner. Dili na yung lahi ang takal. Kaya palitan na maligyaw og gasolina sa gawas. Buti niya mo takal na siya. Takal. Wala na siya dili yung lahi ng ubang takal. Abi na ko kanang takal kana na ang sugal-sugal. Dili, ako po na mo takal mo pagkasta ng timbaboy ano. Oo, di na mo. Alay pa dito siya. O daghang ko na ng takal-takal. Muna sa ato ang mga kuan kung makakita or makabasa tag mga words nga dili nato masabtan. Or dinatos nati ang mga Dili words. ta kuan, dili ta mo conclude. Dili ta kay takabalo pag Okay, mo ta kabalo kung sa ibot pasabot nila. Okay, salamat kayo. Karon pa ko kabalo nga kanang takal di ay nga kuan na siya kanang dangaw-dangaw. Usa ba? Or tingi-tingi. Daghan na siya kuan, daghan na siya pasabot ang. Okay, takalon ka gid nako Ma'am Grace ha. Dagdangawon. So ba? Ansa nagikan ni Angela May Rosal Abila. Good evening, Ikudunsoy. Pa-shout out ko sa family Abila Rosal sa tanang naminaw diri sa Tipsong. Salamat sa pagbasa, Inko Dunsoy. Walay sapayan, madam. Okay, may kapitan na nyo din sa may Tipsong. Salamat guys. Tulos gini sila nakapaminaw diyan, no? Ato ang mga sukitik paminaw sa Maria Cristina. Dire usab si Kuan kana na ang Evil Kiss. Evil Kiss. O naapotoy mga balak si Evil Kiss. Ako turong sulayan og pangita og naa pa batong iya ang mga balak diri kay nagpadala siya nako. Niingon ko nga sa sunod balak na lang nako basahon Evil Kiss kay wala gid nako nakuan. Wala nako nabantay ang iya ang text. So ako nang pangitaon karon ang iya ang balak. Si Evil Kiss ato ang suking tigpaminaw usab diha na sa may kana napitang Pitusan. Oo. Always na siya nga naminaw ning ato ang programa. Kuya i-shout out din ako Kuya Romy ako ang mga amigo pod si Francis Ray El Camel diha sa Antipulo, si Ma'am Geraldine Valladares, si Ma'am Michelle Baginat, naaron sila ga Antipulo, si Sir Padsky Padaw, si AKA Cardo Dalisay, ayong gabi inyo diha. Si kuan pod katupong isa si akong amigo pod nga busiko nga gwapo. Kunya si kuan ayong gabi pod ni GP diha napikit ni Jipang mayong gabi ni mo na Jipang. Si Alcher ikaw. Shout out ninyong tanan diha ha. Mayong pagkuan niyo diha, mayong pag kaon-kaon karon. Nangaon na gid ron akong mga amigo. Anay namnam dito di ay. Anay namnam dito. Ibiyaan ako sila dito kay doon naman po tayo tulumanon dire. Kunya trabaho sa ako gawa sa ako sa inyo mga balak kain ko Dunsoy. Sige, trabaho sa diha. Kunya balik-balik na po niya ha. Salamat kay ni Ma'am Grace Gomez. Pare-pareha po ni sila gnaw ni Ate KitKat o. Mangko na rin ati tayo match. Ayuhag yun kaayo ni mo mubalak ingko Dunsoy oy. Tagos man sa puso at kalamnan. Dili dili may mo balak may gani manguyab. Balak pa niya. Dirita sa hundo na to ilang mga mensahe dire. Magbaygon lang ta aning walay mga kadate. Ara. Aron di talamokon og hulat sa kadate. Mao ingon ni Ma'am ni Ate Lilibet Kalalang
kalalang igiya. O sige, magbaygod ta. Dayon magkinahanglan nga doon na puntay ka na ang extra nga mga kuan diha, mga extra nga pagkaon. Kay samtang magdagpi tas lamok, di po ta gutman. Mao yun. Okay, basig gutman ta pinaabot sa tungkugma. Bahalag niya, tay gugma basta busog. Mao yun. Mayong gabi, Igududsoy. Ikan usab ni Eureka Bustamante. Thank you for watching, madam. Ayong gabi ini mo diya, ha? And also to Bit G Pahinti Tulabing. Pa-shout out DJs. Una sa akong sir o sa akong mga kids. Ganggang, Bembem, Ashley, og Langlang. Watching from Sindangan, Zamboanga del Norte. Thank you. God bless. Okay, mayong gabi nyo dahil sa may sindangan nun. Ato ang mga silingan. silingan. Silingan dia sa may Sindangan. Ika ni Ma'am Bebe Bit Pahinti Tulabing. Thank you for watching. Si Ma'am Ay Bibidal Perolino ang Dito po rin na siya. tibok kinabuhi, ang mahal sa tibok kinabuhi ni Sir. Mataga niya sindangan din si Ma'am Ay dito. Dito po ng kaliwat ni Ma'am Juan. Murag doon na po yung mga part sa Osorio siguro murag ka na ang doon nami ka na ang connection po ni Ma'am Bibidal Ma'am Ivy sa part sa mga Osorio clan. So di na ta maglangan atong oras niya bante na sa pagkalas 8:02 ato na ihatag ni Kuya Rumi ang unang balak po niya karong gabi una mga kadi. Kay mo man ginig-request ato ang mga suking tigpaminaw nga duna gid tay mga kuan kanana ang pabalakon karong gabi una. So Kuya Rumi man og si Ingo Dunsoy naa karon dire. So Wasan gyud may ani ron mga kadaboys. mao gina Kuya Rumi nga Paring kamutan na po mga kadaboys, kabi sa dili kay kami ani. Paring kamutan ginamo nga makahatag biglingaw ninyo balak adalet karong gabi una. usay title sa imo ang unang balak karon partner? Ulat sa kagahapon. Ulat sa kagahapon. Di na nato lang ngayon si Kuya Rumi mga kadi. Ato rin yung ihatag ang iyang balak ka naguluhan. Ulat sa kagahapon, music maestro. Kanunay nagahapdos ang ulat sa kagahapon. Ang imong larawan maoy hunong pagtulisok sa akong panumduman. Daw mabuak kining ulo sa paghuna-huna sa kanhing panahon. Kundiin kitang duha puno sa pagmahal nga malipayon. Dili ko yun mahimong mahikalimtan ang atong kagahapon. Nagpabilin gihapon, labas ning panumduman hangtod karon. Bisan pa man sa paglibkas o pagligid sa mga panahon. Duha ta kagugma nagpabiling mainampingan sa dughan kong kabunon. Abi ko manunta nga okay na ang tanan. Apa nagpabilin ka sa gihapon ning akong dugan. Dili og dili ko gayod. Di ay ikaw mahimong hikalimtan. Kay nahipati ka na ning dughan og alimpatakan. Bisan pa man halayo ka na kanako og wala sa kiliran. Apan sa gihapon sa matag gutlo sa orasan ikaw ana. Ana ang nagpabilin ning hunahuna og alimpatakan. Matag karon og unya ikaw sulod ning dughan.
Pagkalisod gayud, langkaton mga re sa akong dugan. Walay pagkahalim ang ulat sa kagahapon nga atong naagian. Pirming magbalik-balik ang atong gipanumpaan. Nga unta, buligan sa kahitaasan, kining tanan, adunay katumanan. Salamat kay ko doon sa imong mga paghatag ug panahon sa mga Okay, salamat kay Kuya Rumi. Saya nga manindot nga bala karong gabi una. Taas-taas gid ang iyang balak nga maugyoy kuan ingon pa nila dulot gyud sa kabukugan. Ang iyang balak karong gabi una mga kadi. iyawat na ba pasit na maluoy ba karon porte na makikdet. Pero kay mga balak na to karon partner kay nahitungod gid siya sa gugma. Sakat yun kayo sa mga ganahan makigdit ni Kuya Rumi. Kaya nindot tayo, no? Ato po dahil ikuan, atong i-announce diri sa tuang programa na ang DXBD, doon na po'y pakulo. Doon na ipakulo nga, kinsa tong gustong makigdate sa mga DJs, pwede kayo mo makigdate sa mga DJs. Pero gipili ang DJs ha, dili si Ingudonsoy, dili si Kuya Rumi. Wala ang single ra si Atit Si kuan lang, si DJ KitKat, o si DJ o si DJ Padok ang pwede ninyong ma-date. So sa mga lalaki diha nga gustong makig-date sa DJs, si DJ KitKat inyo ang ma-date kung gusto mong makig-date ni DJ o KitKat. nya sa programa ni DJ KitKat mga kadaboys nga para gyud nga may puruhan nga kamo gyud makadit niya sa matag programa ni DJ KitKat tawag mo sige tawag kay dako kayo og point kung sa imong tawag. Kaya sa gusto po nga babae nga gusto gyud makadit niyo si Tio Badok sa programa po ni Tio Badok tawag po mo permi niya. Kaya dili sila mabalaka kay kanini ang programaha diri sa DXBD. Ipaluyuhan ni siya ni Sir Ivor. So mahitabo nga wala sila gasto sa kuan, wala sila gasto sa ilaang pag-date kay si Sir Ivor mo mosagot tanan. Kasi Sir Ivor tanan Yeah, sagot. dito pagid sila mag-date sa Sa Playa Playa. Vida. Wala na ilahing mo dalon, ang dalon ni sulupin ra. Kaya ang sobra niyo, Dunay daghan kay mga namnam pag dito. naghana kayo. Atong hatagang pagtagad ning tawag. Hello, maayong gabi eh. Mayong gabi, ang kadantay. Ay, di balik og tawag si Dodong Patrel. Maayong gabi Dodong Patrel. Tama Nakay ni nalimban. kadantay. Go ahead sa imong greetings. Mugit pa ni mga gwapo. Sa una. Ay, hindi karon. Mugit po sa bandar sa singkuhan. Si Kuya Rumi, nga gwapo. Oh, singkuhan nga gwapo. Pasti na dubli man eh. Singkuhan pa, gwapo Ondo pa. sa Piskoy, si Kuya Dincio. Sa Pikitkat, si Kiopeng. Maringmar, og si Takisi, at si Kijiboy. O si Ma'am M. Sa tanan naminaw. Ngayon, naora to. Okay, maura. Salamat kay sa pagtawag dong ha. Kasi akong lolo po nga, birthday karon. Uy, happy birthday din ni Lolo. Ay, happy birthday ni mo tay, tatay John, kay Laluan. Sige, naora to. Okay. Birthday din ni Tatay Jun. Tatay John. Tatay Jun, maing kuan nimo diha. Happy birthday ni mo tay. Happy birthday nimo diha. Tagan kag lig-on nga panglawas ug dugang pang mga katuigan sa imuang pagpakabuhi diri sa kalibutan, Tay Jun. More blessings to come. Sa tanan usab nga nag-birthday karong pizza ha, February 5, February 5. Happy birthday ninyo og belated happy birthday usab gahapong adlaw sa mga nag-birthday. Dirita sa mga pa-shout out. Gikan ni John Day, hi DJ, shout out ninyong duha diha. Asa ni siya nanukad si Sir John
birthday. Asa ka ni siya karon na nukad. Shout out ni Brother Sir Ham ayong paglantaw sa tuwang live. Kanya gikan po diri ni kuan ni Ma'am Ems, gi-forward gi-forward niya ning mensahe diri. Shout out sa mga taga Banunong, especially sa mga yaada ning mensahe, especially sa mga Takbaya family nila Tata Beltran, Nana Bibis, Nana Lucila, Kuya Kapitan Hamilcar Takbaya, Kuya Percy, Apo Philip, Uncle J, Ate Chuna, Niong Niluti, ni Ate Irene Ferrarin ug ni Commander Quick Quick. Wow, Philippines. Ayan, thank you so much to may ending. And shout out diri sa Lamatik ni Yuping ug sa akong mga manghod nga si Dilay, Sophia, Pongpong, Jim ug ni Tatay Bibi. Salamat sa pagbasa ni ikaw ni si Jandi ha. Diyan anak na ni kinabukulangan anak Wako ni kaila. Uping. Wako dai ko kaget sa iya ang kuan. Karas Jandi aka Anday. Anday din si Anday. May pagpaminaw ni Anday ni Tatay Bibi Tortal diha. Og ni Wild Dragon day hawa mi nakaadto sa iyang birthday kay nabisi pud mi ato. Nagdubli-dubli ang kuan Ako mo putong dawa ko kulo sa dagan. daghang lakaw. So sa sunod na lang mubawi ra ta sunod. Belated na lang, belated. Shout out dre, shout out sa may Burgos, sa mga Ritada family, nila Tatay Praxidis ug Nanay Pilipa, nila Nubalisa, Alisa ug sa tanan-tanan ug ilabi na ni Ate LV Ritada. Diha sa Marisal Park po, may gabi mate. Oh, sige, maayong gabi may pagpamilya niyo diha si Ate LV. Usap maayong gabi ni Tatay Fab, ni Kuya Al, ni Lolo Dudong, ato ang mga kauban usab sa Hugyaw Pasiaw. Si Kuan, si Bansky, si Tatay Mario Sanico. Mayong gabi niyo diha. Yeah, may gabi po di Kuan. May gabi sa partner diha sa may purok sa Kayanon. Oo. Kang DJ City Pay o Campus John o silang anak o iya masal sa purok may purok pagatpatan kang Madam Christine Reyes o sa iyang mister nga si Cardo Dalisay. Mayong gabi niyo diha. Kunya may gabi usab ni Kuya Elmo. Diya sa may uwan Kuya Elmo, mayang gabi. May pud mo kanta binakog mo laag pud si Kuya Elmo, binakog mo laag siya. Wala ko siyang maariro. Oh. Natuto ko ba ko basi naron sa dawo siya. Just kamaring dayon basi basi makapa siya. Kay do na pa man tay pipila pud ka mga minuto. Okay, dirita pagka maayo jud mobalak nimo Kuya Rumi. Para sabi niya dito parang manumbalik ang kanhing nahikatulog kong kagahapon. Munegingon nga ikaw rin nakatumpag sa tinapok kong palwa. O na si KitKat ay. Mabalak ko na to na si KitKat kay narabay nag-request. Pero dito buyo ko na ni KitKat. KitKat ha naghilom-hilom na please kadiha. come in. Get inside and sit down do not no. Sunod na dire ko, darling. Sunod na dire darling KitKat. Magandang gabi. Magandang gabi DJ Kuya Rumi, kanta ka naman. Oh, gikan ni Raymond Agapay Igiya. Kantahon ko ka. Umarapon sa kantahan. O kantahan. Mayroon po tayong kantahan bukas. Taas na may oras sa among kantahan mga kadaboys. Oh, taas na. Taas may oras mga kadaboys. Atangin ninyo ang kantahan sa DXBD. Okay, taas may oras. Nakatong balak dato manager to dato sa kuat sa bangko to toy balak ni KitKat dito sa bangko. O nya na po nag-request. Camera, sit down and do not no. Shout out to Dodong Patril nila Tatay John kay Laluwad ug ni Nanay diha sa may Isis Pulangko. Ayong gabi ni Tay gikan ni Ma'am Ems. Kunya happy birthday to Tatay John kay Laluwad. Kantahin mo yung Baka in Love ka ko DJ kaya Kuya Rumi. Gikan ni Sir Raymond. Oh, hindi po kakanta, hindi po bukas na. Wala pong kantahan ngayon. Bukas ng gabi. Medyo mahaba ang oras namin bukas sa Mag-ano muna tayo, balak. Balak muna tayo ngayon. Balak muna tayo. Wala. So si DJ KitKat refusing to balak-balak guys. Parang ayaw niya magbalak si DJ KitKat. So next time. Next time. Shout out to Madam Christine Reyes, Miss Namnam. Thank you kaayo sa pagpagwapa sa akong tiil sa ulitin. Ayan, nagpakuha din siya,
nagpaspa Si si May Ending. Ari na ko lagi pero katiyabaw kay Nagpaspa. kon nga pahak na si Ipahak. Okay, hait kay tong neighbor. Abi na ko gabas may gamit. At Oy, sa Kuya Rumi, maayong gabi iday sa tuang mga suking tigpaminaw usab diyan sa may plasanan. di Ano ka silang sa pirarin ba? oh, laprani lang buyit Hmm. pira rin. Yet o sa mga andal diya mga humuwad. O sa mga kasinto pamilya pira rin manugas pamilya o kabalba pamilya. Basi mo padang turon si sa Si Buyit. pira rin. Oo. Diyan si Kuya Buy Bungot ya. Oh, may Si bungot. Buy Bungot nga walay bungot. Mayong gabi inyo diya. Ya, may gabi usab ni Nanay Nimpa Saniko, di Tatay Mario, Mario si Sanico. Takishi, si Nachumi, si Bibi Jillian, o si Baliling. Mayong gabi inyo diya. O diya sa unahan dapat ito sa gamay, diyan sa lina po doon sa may tulay, sa kangabos, no, na banay-banay pamilya, mayong gabi. Kuya si Madam Flor Binsila. Nagsilpi niya to sa una. Oo, diya diya sa ano, silingan ni Tatay Mayong Mario. kuan ha, mayong pag haray-haray diya ni Ate ug Nanay Flor Binsila Binsila. diya sa may Linabo. O may kami usap di ko na Sir Ayan Adasa, diyan sa may atbang sa may State College, Sir. Good evening, Sir. Alabi na diyan sa may Sulangon, kang Sir Yulos Adasa, tibok pamilya ninyo mayong gabi. Okay, dili na ta maglangan mga kadi. Bunal. O bunal na putag lae na usab nga balak karong gabi una para sa tuang mga suking tigpaminaw nga kuan kanang naghulat gid ning ato ang programa nga balak unya labi na nga kaming Kuya Romy usahay dugay-dugay na gid mi nga wala pod nagka-tandem. So among paymuslan karong gabi una nga mahatag na mo ang mga balak nga ingon pa nila para gid sa gugma. Kay ang atuang panahon nagpaabot man ta sa atong mga kadit. Oh, abot pa. Pero siguro may pass na anang date doon sa kanisila. Di man god pwede ra man gud mo mag-date niya titoy mo. Oh, ato sa pa. Manglaba. Oh, manglabas. Abi nimo abi ninyo mga kadi, abi nimo partner. Kani bitawng pakipag-date nato sa usa ka tawo dili lang kay ingon nga in a way nga mag-date ta sa kadini ang matawag na to og romantic place. Pwede man ta makig-date sa ato ang mga mahal sa kinabuhi sa nangahoy ta. Or unsa ba ta nang laba, nangahoy, naglimpyo sa balay. Kana na ang ato ang pagpanagkuyog nila. Sa oras nga naata sa ilaang kiliran bisag unsay atong gibuhat, usa na siya sa pagpakig-date. Oh, Dili man muna siya gitawag og informal date. informal dito, may palma. Kay dili man siya ingon nga kuan gyud nga kana naa bitaw do naman mo gihimo. Dili man gid siya nga kuan Kuya Romy nga kana kamunduha, do tagay-tagay mo diha sa mga wine, nagkaon-kaon mo sa mga maayong mga nindot kay nga mga pagkaon, mga malon nga pagkaon. Di ba kakitagay ninyo ang Sakto na. kitagay ba ang Tuba, duga ba sa kuan? tuba sa kagahapon. Oo, Tuba sa kagahapon. Si Bansky man gud akong gikuanan Oo, Kuya oo, Romy siya. nga. Di na pud palabian kay basig mo kayo siya nga. Igo dun sa tuba na pud nako mo ibirahan ani nila. Oh, kaya iya ra man tuba, mura ra magper. Murag pirahon ko tinae. Murag birahon ang tinae. Oh, may gabi sa ni Madam Auring diyan sa Vitali sa Imasen og saya tulog ko kapilang anak og kamana dito pirare man. Thank you for watching also to Alma Ferrarin. Good evening po mga dapitanon. Sana all. Thank you so much. Thank you so much for watching. Dili ta sa aktuang unang balak ni Ingo Dunsoy. Una ni siya kay ganiya ang Okay, awit dalam to commander. gipadala mo tong commander. So kini ako ang balak ipahinungod ako ni sa tanan nag-request nga pabalakon si Ingo Dunsoy unya tanan pud nga mga suking tigpaminaw nato karong gabi. Kaya ka paabot sa imong Ya, balak. Kuya Romy, labi pa sa Dipolog. Doon na po ko'y mga kuan dito, doon na po ko'y mga silingan, doon na po ko'y mga paryente dito, doon na po ko'y mga higala nga gusto po silang maminaw sa mga balak. Para ninyo ning tanan. Unsay title sa Kuan imong siya ang balak? title aning ako ang balak karong gabi una, Gugmang Gisayangan. Gugmang gisayangan mga kade, balako na ni Inko Dunsoy partner karong gabi na. Pagkaanindot handumon ang imong mga bahiyong ug talidhay. Nga sa atong gugma kita nagsinaaray. Nagsinaaray nga walay makapukan sa bisan unsang unos nga mulabay. Adlaw gabi kauban ko ikaw.
ikaw sa pagtagay niya ng dugos sa himaya. Nga mao'y gipanibaan ni ining buyog na timawa. Og nagadimdim sa tuba, tubig sa sapa, sa kasadya. Nga mao'y makapainit sa mabugnaw nga banag-banag. Og nagasakay sa bangka sa himaya, nga salapyahan sa baybayon ikaw pag-asap na yun. Panggaon og simbahon nga sama sa usa ka bulawan. Ulak taliwala sa tanaman. Nga sa taghoy sa kalanggaman kita gidayan-dayanan. Apan sa pagligid sa mga gutlo sa panahon. Ikaw na isama sa mga gapnod sa kadagatan nga nagutaw-utaw sa sulog ug bulog. Og nahipadpad sa mga bukton sa mga lampingasang balod. Pagkahuyang sa imong mga dughan. Nga sa panumpa ako imong hikalimtan. Og nagpatianod kauban sa gapnod kagikuso-kuso sa balod sa kapalaran. Kawang lamang ang tanan. Nga ang putli kung gugma kagihalad sa imong tiilan, imo lang giyatak-yatakan o gihugaw-hugawan. Ang akong kasing-kasing kaimong gisamaran o gibudhian. Nahisama sa basura, kailabay o isalikway. Aniya ako karon. Nagpangutan o nagasapnay sa mabugat nga kalibutan. Nagatuaw o nagapaabot sa pagsidlak sa haring adlaw nga mao'y timailhan sa malipayong ugma. Bayran mo'g mahal ning mga luha nga sa yuta mitagak nga kining apyugon kong balatian imong giyatak-yatakan. Maningkamot sa pagbarugikan sa pagkapukan. May adlaw ra nga magbayad ka sa pag-antos ng gibati sa akong dughan. Tagaw. O kiniunyang pagbangutan o pagbakho mugamot sa imong dughan. Hantod ang imong pagbasol walay undang. Wow, wow. O moabot sa imong kapalaran ang adlaw sa panudya. Panudya alang sa mga kasing-kasing nga malimbungon o mga lampingasan nga gugma nga nahisama kanimo o akong pinangga. Wow, wow. Salamat kayo ko doon sa imong nga manindot nga pala karong gabi na. Muna matingala ko, mismo ako gani mga kadaboys, matingala ko sa akong partner nga mas manghol pa man gani unta nako ning anong maayo man mobalak ni. Sa una pa Kuya Rumi kana na ang sa una dugay mga kuan mo ko natawo mo ko kuan kana na ang 1864. 1864. Bisan kag kuan ta kana na ang bisan tag membro pa ta sa mga millennials. Ato lang gipaningkamutan diri sa ato ang programa nga mahatag nato ang dili man gani 100% nga klase nga mga balak apan gipaningkamutan nato nga ma-refresh sa ato ang mga nanay, mga tatay, lulo ug mga lula ang mga balak sa unang panahon. Mao nang ato ang gihagit ang mga lulo ug lula diha, ato silang gihangyo
nga kung doon na sila mga balak ilang ipadala diri sa ato ang programa aron ato ang mabasa. Kay kining ato ang mga balak diri nga amo ang gihatag sa kahanginan mga kadi, amo ara gining kinumpos ni Kuya Rumi, amo ang gini siyang original nga balak. Wala ginamo ni siya kopya usab sa ubang mga balak. Kundiin amo alang gikumpos nga amo apong nadunggan nga mga balak sa unang panahon, amo gitandi-tandi nga amo pong gibagay-bagay nga basin di ay mobagay ra pod. Parang among hangyoon ang atong mga suking tigpaminaw nga doon na po sila mga kahilig sa balak. Welcome kay na diri mga kadi kay munay among gipaabot na ang inyo ang mga balak da inyong ipadangat diri sa tuang kahanginan aron ato pong malabay o matagan atong pagtagad aron usab nga makuhaan pud siya bitaw og kanana ang pagtulunan. Kay doon naman gud po yung mga balak partner nga di ba dunay mga Dunay pagtulunan. kahulugan ba? Oo, doon na siya kahulugan. Mao nang aron nga ma-preserve nato ang balak sa kaniang panahon sa ato ang panahon karon 2022 na naman kita sa mga tuig sa millennials, panahon sa mga millennials, dili nato siya walaon. Kay part na siya sa ato ang kasaysayan. Part na sa atong pagkatao. Labi na manguyab kuno sa unang panahon partner, matud pa sa ako ang lolo. Magbalak gyud ka. Balak-balakan gyud nimo ang imo ang hinigugma. Mao bitaw ng kuan kanang gitawag nila o kining sa na partner kanang mukanta Haranaan. haranaan siya. Haranaan. O pareha po na siya nga haranaan nimo balak-balakan nimo. Mao na siya nga ang balak dili gid siya angay walaon kay part na sa tuang pagkatao diri sa kalibutan. Sulay ko sa para ka ng harana sa unan. Harana ko bae. Alipay kay ko gitsahan ko bulak, giapil ba ko nang bisitira. Like ko basin imong gikantahan kuan basin nakaingon siyang baka to kanta. Usahay man gud pod partner labi nagkananabi tong babae nga dili pod mahiligon Dili nga mahilig katahan. sa ko. Oh, dili siya mahiligon nga kuan mo na bunon ni ka karinuna. Kay marami siya nga balakan mo man kanimo pero pas gabi sa di kamanyo, di pang gyapon ta. Oo. Dama gud po uban gud nga babae nga kananabi tong taas pud og kanana ang kuan ba? Kanana ang taas og kanana ang panglantaw bitaw nga kini ni Kuya Romy nagpadulong na diri lahi ning tuyo ani sukto na kon dito. Ano ba? Ano siya mga ay ano man ta magpaulay na kabray nato. Kabray na to pantuson na to sila. Di kami na ingon doon. Basta may basta gani ang mga lalaki na misita na sa mga babae, kabalo na mo kung sa tuyo. Ana ay nandiyo palagan lang ana. Oh, di ka mo po nga babae, baka sakto ninyo nga mo'y tuyo na ay ninyo plangan. Di na lang ngayon. Kay once nga nabisita na siya, automatic na nga manguyab gina. Manguyab gina siya. Di man parehang di ubadok na mamisita mga itong namnam. Namisita dito kay nihapon. Yo, may hapon nimo dati yo, may hapon nimo, may pagpanihapon nimo diha ba? Dagan surog ko haron. Oh, si DJ Badok. Dagan ako bet di ba dok? Namintol mga ding manok na itong partner. Duda ko namintol og manok sa Antipolo. Atod padre ni Sir Peter de Ginutas. DJ Inko, ako lang bation si Aliatan Wishley Tan og Erika Lapot. Shout out ko ni Henry Paes og Gardo Pon. Gikan ni Peter de Ginutas. Ay, salamat kay inyo dia. Kuning mga amigo sa unang panahon, mga silingan sa unang panahon ni. Si Sir Peter de Ginutas, si Pedro Guapo. Thank you for watching Sir Pedro. Ato ding amigo dia. Thank you so much. Og sa katong wala pa nag-share sa atong live, i-share niyo atong live ha. I-share niyo to ang live aron nga magdaghan ta bahalag dita mga anak. Sa mga mahiligon og balak diha, among paaboton ang inyong mga balak og si Sir si Kwanday si Evil Kiss diha sa may Pitusan para Kristina. So nawala ang iyaang kwan, iyaang gipadala na ako nga balak. Kay ang ako ang SIM card kuya, akong gibalhin sa isa ka cellphone. So pagbalhin ako ang iyang message nabilin dito sa cellphone. So i-send nako og balik ang imo ang balak diha Evil Kiss para ato ang mabasa diri karon nga gabi una. Kay ang imo ang balak nga gi-send diri sa kuan nabilin ra dito sa isa ka cellphone. So mao ra gyapon nga number. Katurang number ning Gudunsoy ang 0910-7933-534. Mo na cellphone number ning Gudunsoy. Alang atong gustong makik-textmate, kung gusto pud mong kuan kana ang gusto mong magpa-ads, gusto mong mo sponsor, so textin niyo sing Gudunsoy 0910-7933-534. Una pud mo mga balak karon diha, pwede gyapon ninyo i-send sa ako.
balak po na to di kuno dito mayo kay balak ka bahay kun sa libay to. O, nag-chat si Kwan, nag-chat na to. si Ma'am Vivian. Ma'am. Si Ma'am Vivian, nag-chat siya diri karon sa ato ang live nga dili siya makabalak kay wala siya signal dito. So, diri ra siya sa Kwan. Diri ra siya sa ato ang live karon nga gabi una. Dili gid siya baka balak Kuya Rome, so sa sunod ato paabuton ng iyaang Kwan. Ang iyaang mga balak diri sa DXVD. Katong iyang gingon ganiha bitaw. Gusto niya kunong kabuton. Wag itong balak na tagi kung gusto kong kabuoton ng DXVD. Oo. So ato to paabuton to yang mga balak. And good evening also to Ma'am Lilibet Kalalang Igiya. And also to Ma'am Maria Gina Napigkit Palpagan. Thank you for watching, Madam. Ato ang OFW, si Ma'am Maria Gina Napigkit. And also to Ma'am Lilibet Kalalang Igiya. Thank you so much for watching. Sa mga hindi pa nagko-comment dyan, sa mga hindi pa nagpa-shoutout, mayroon pa po tayong oras para magbasa sa inyong mga pa-shoutout. And thank you for watching also to J. Pupo Villar. Yan. And also to Pilar Aldi Sardan. Okay, may gabi mo na ng Pilar Aldi Sardan sa may Negros Oriental. Thank you so much for watching. And also to Rosalina Gomez, thank you for watching. And pagkasakita paminahon sa balak, sama sa Super Typhoon Udit, nami kuso-kuso sa kasing-kasing samaran, daw landslide sa kabukiran o mabuhagay sa kasapaan, paingon sa kasubaan, o gapautaw-utaw sa mabugnaw kalaraw. Ikan ni Bibi Bet Chi Pahinti Tulabing from Sindangan, Zamboanga del Norte. Salamat kay sa inyo ang paglantaw. Muni ato ang mga bag-o nga mga kuan partner. Mga bag-o nga mga masuki na dahil nato diri sa programang Balak. So salamat kayo Ma'am Bibi ha. So i-share nyo ato ang live para magdaghan ta karon. And also to Siti Fatima Akailar. Shout out ko diha sa taga Sulangon, ilabi na sa akong inahan nga si Elena Akailar. Salamat sa pagbasa DJ. Watching her in Sabah, Malaysia. Yan, mayong paglantaw sa live diha, madam. Si Ma'am Siti Fatima Akailar from Malaysia. Yan, sa itong mga sukit, paminausap diha sa may Sulangon. Mayong gabi inyo diha. Unya, diri po ni Kuan ni Madam Rodriguez, ang tagiya sa may Kyle Kian Store. Diya sa may highway, Sulangon. Doon sa may Kuan na partner sa Sulangon National High School. And DJ Inko, advance happy Valentine's Day para sa mga walay ka-date sa February 14. Ayaw mo kabalaka o ayaw mo pagdali-dali kay sakit man gani ng tuhod ang madagma. Padughan pa ka ha. Sakto kay si Sir Peter. Sakit bitaw na kuya. Sakit Kana na ang madagma tas tuhod, samot na ng madughan. Yun. Samot na Kana may ko ka skupido. samot na mahasampot. Delikado nagmahasampot. Okay, itong oras, dapat din natin sa pagkalas 8:34 sa sayong kagabiyon. Di na dahil, hapit naman yan. Nung tunga na balita. Hapit na kamay. Na nato lang ngayon. Ato na pong ihatag ang lain na usab nga balak ni Kuya Rome karong gabi una mga kadi. Kay wala man si Tio Badok. Si Kuya Rome o si Ingudonsoy mo mahasan sa tanan. Pero wala sa ni pagpapay na naman ta sa kuan. May ikaw nasang balak na ikaw na pa balak nimo ka. Taas-taas pa man itong oras na kuya partner. Salita ka man. Na 30 minutos. O sige, di na ito lagayon. O sige, imo ang ikaduhang balak ron partner. Pasalig og panumpa nga nahanaw. Pasalig og panumpa nga nahanaw. Mura man nagkuhan partner kana nang dunay mga utang ba? Hindi pasaligan ra. Panumpa yun nahanaw. Uso na magina karon partner. Munang atuan na siyang kuhanan partner kanang sa tuy title na.
pasalig pasalig ug ug panumpa. panumpa nga nahanaw. Nahanaw para siya kanang murag dunay utang ba mo nang ato po na siyang bagayan og music siguro partner. Okay, pahaom Kanang kay background. nangumusta ta sa tubang nga utang. Okay. Okay, karon ko 2022 na kalimtan na nato ng mga utang. Okay lang man nga dili sa mobayad pero kada nabitaw partner mo pahinumdum pud ba? May nga di sa pud mi mobayad kay wala pa pud naon may kuan na. O kabahin ako, kalimtan ako wala ko utang, pero ang pangutan na, ang utangan dito kalimot. Wala mong kalimot. Kay sa nga pamugas mo tiya Matod pa diri partner. Shout out na lang pud ko ni Lisel Daginutas nga nag-celebrate og birthday. Uy, asa ni dapita si Asa Ma'am kita kaya Lisel? ba ang bakana? Mo ato mi dito. Thank you for watching Sir Peter ha. Nya happy birthday di ay ni Ma'am Lisel Daginutas. Happy birthday. And thank you for watching sa ato ang 12 million viewers and ato ang 28 reactors as of now. Thank you so much mga kadi. Libre nga shout out karon. So amo basahon na inyong mga pa-shout out diya. Ano itong oras niya bantin na sa pagkalasot so 36 sa kagabion dili na tamaglangan ato na yung ihatag ni Kuya Rumi ang iyang ikaduhang dalit lingaw balak karong gabion na nga naguluhan Pasalig ug panumpa nga na. Ug mahunlak sa yuta sa akong mga panumpa. Apan timan ni ayaw gayud pagkikalimot nga kung kanang balas mahimong bato pag-usap. Ingon ana kapino akong lawas nga taguron mo sa higayon nga maglimbong ako kanimo. Pagkatamis sudungon natong imong mga panumpa. Apano niya mihuros ang makusog nga bagyo sa kapalaran natumpag ang bato. Nihubas ang dagat ug nalunhaw ang mga dahon sa kakahuyan sa usal kapamilok. Nalimot sa imong mga sad ug panumpa nga ikaw ug ako magkuyog ngadto sa tiilan ni Bathala. Salamat kay Kodon. alright asa sa balag ni Kuya Rumi Yun. Sa tuig ginagutong i-target yun ni Kodon. dugay-dugay gyud tong kan pamawi gining iya mga kadi Usak pamawi pagsugod ako atong target ni Kodon. Hangtod sa pagkuman, wa gyud may dudulog ni at kay mas ato. Wa ko dudulog kay mas kay ngano, dili ko ganang sumukon ko. di ka ganan magpatandog Dili ko ganang magpatandog. dulot kay sa kuan Kuya Rumi dulot kay dughan nga kanang gingon nila nga kanang bato kung mahimong balas ingon ana kapino-pino ang akong lawas sa dihang maglibong ako kadi iaw mo kana mga kadi balak ni Kuya Rumi Unsa kahain kanang nipo ni Titoy Mats? sa kahait na ingon ana kapino-pino taguron mo sa dihang naglimbong ako kanimo Unang hindi kita malimbong limbong.
Manguwat no sa hay. Uwat ra. Okay ra man. Lahi man ang limbong Kuya Romeo. Uwat. Lahi ano? Oh, dahil limbong. Kay kanang manglimbong ka Kuya Romeo. Wala siya kananaang kumbaga dili siya makatik. Pero kung manguwat, tunay tendency nga makaatik siya. Wala siya. Kanang manglimbong ka, wala na nakabalo nga gilimbungan nimo ng tao. Pero kanang nanguwat ka, kabalo na siya. nga Kabalo gibuhat sang siya. giwat ya. Kapag mo na itong gibuhat ron. Oh, pa ito gibuhat, manguwat ta. Buyat. Manguwat. O ina na magida Kuya Romeo. Palihago ng tao. Uwat. Uwat. Ano na siya? Ang bali sa tao, uwat. Depende na yun, pauwat ka. Salamat kayo sa pang mga suking tigpaminaw nga atin labiyahe ha. Thank you sa mga nag-watch live karon. I-share niyo atong live dayon na comments mo diya. Kaya mong basahon yung mga comments dayon. Ay mo kalimot ha. Dito mo comment sa kananaang video. I-click ninyo ang video, i-click nyo ng agtang ni Ingudunsoy, i-click nyo ng ulo ni Kuya Rome, dayon comments mo sa ubos. Ayaw mo comments dito sa gi-share. Katong share live tapos dito sa kuan, ayaw dito. Kana na ang live yun, kanang video, yun siya i-click. Kay usahay mo kung makita na ko na yung magpa-shoutout dito sa share nga videos, so dili na ko makita. Kana yung live nga kana na nga ato ang kuan, ato ang video. Kunya ayaw mo kalimot sa katong gustong mag-follow sa page. Usahay dili nila makita ang ato ang Facebook page. So i-search na lang niyo sa Facebook ang DXBD 101.3 FM page. Kana mo inyong makita diha sa kuan ato ang page sa DXBD. Kunya kining ato ang programa nga balak, siyempre gipalayhan gini sa ato ang mapinanggaon o batanon nga umaabot nga kongresista diri sa Primero Distrito, Pinoy. Kanya gipaluhan usab kita sa less water ang tubig sa kiniyahan nga dili mahubsan. Usab nagpalusab kanato ang digital house, iFriend and digital house mutang diha sa highway at bang sa City Hall. Kunya nagpalusab nato ni ato ang programa ang Margie's Meat Shop. Margie's Meat Shop pinatang diha sa Don Francisco Street, Pagting, Dapitan City. Anong oras? Nyabanti na ta sa pagkalas 8:40 City sa kagabion. Muhatag na punta og laing balak partner. Okay. Kuha na punta. Mo karyada na punta laing balak karong gabion na para daghan-daghan tag mabalak. Daghan mangganahan pud maminaw og balak. So samtang nag-type pa sila, samtang naghuna-huna pa silang mga pa-shout out diha, mahatag na Ima sang balakan. laing balak. Pero ato sang basahon ning mga mensahe diri nga gipadangat sa 0907 944 5857. Payong gabiin ninyong tanan diha sa 101.3 FM, DXBD, the voice of Dapitan. Ing Kudunsoy o Kuya Rumi, great lang ko ni Madam Flor Pinsila, Tatay GC, Nanay Lusminda, Agaw, Agta sa Baliti, Patril, Commander Quick, ug sa tanan nga naminaw karon, sa tanan nga mga taga Diwaan, Lasanan, Lamatik, Daro, San Nicolas, Binyan sa tanan akong mga kautod. Message coming from Silhig Airlines. Ayan. Ang Thank you gabi so ni mo much. na nimpas nito. Ni Silhig Airlines, thank you for listening in. Thank you for tuning in. Nakabulol na ni Ingko Dunsoy. Dirita sa lain usab. Hello Ingko Dons. Good evening ninyo diha duha ni Kuya Romy. KitKat og sa tanan nga naminaw karon. Kanindot di ay mobalak nimo Ingko. Shout out na lang ko kay Wilka og ni Randy sa Bakong. Og Linlin og Alan Bindanyo og sa tanang silingan diri sa Pagatpatan si Istangki ni si kuna ni basta sa mga Istangki family diha nila ni kuan ni Sweetie Pie. Si Sweetie Pie raman Istangki akong nakuan ay lahat. So sa sunod maghimamatan nyo diha. Atong mga kuan diha mga isuon na siguro. isuon siguro ninyo. So salamat kay sa inyo ang pagpaminaw diha ha. Sa may Pagatpatan.
Dirita ang title ang title sa balak siguro di doon na po i-title ang nahubsan nga tuburan sa ingkong hapon kadtong lagi na naibalak diri on the spot. Sige, atangin pa tayo. Wa gid sad na mga gwapong DJ. Wa gid sad. Ingko doon soy basalang akong balak. Sige. Naman na diri nagpadala diri sa kwan. On the spot di siya partner. Mainoon para di na kong kabalak para basta na Sa kapag sa ako ni pagbalak basta on the spot nga balak murag maglisod ko ba pero paningkamutan ako ni ha. Paningkamutan ako nga mabasa gid ning iya ang on the spot nga balak karon ni quick. Saon ka na ko ni ron pagpanapo. Tabang nurse. 13 million viewers, thank you for watching and 30 reaction. Thank you so much. Kuya Rumi, pastilan ng imo ang balak. Pati ako giimot. Gaimot. Daw aso sa akong dughan gahuot. Pero dili na siya magmahay. Kay gibuhat na nako ang tanan. Ngano unsang pagkaunsaa kaunta gadungan mo pagkatao una siyang namatay. Ang balak nun po si Kwad, si Ma'am Baby Bet, pahinti to labing. Balak nun po siya. Matod pa ni Sir Ray Ibe. Shout out sa trupang si Aw. Shout out po ni Sir Ray ha. Atong suportaan si Sir. Kuan ni siya taga Zamboanga del Norte ni siya. Dunan ni siya YouTube channel. Atong pangitao ng iyang YouTube channel kanang Kaamigong Bisdak. Kaamigong Bisdak YouTube channel. Atong pangitao ng iyang mga YouTube. Makalingaw po ng iyang mga YouTube, iyang mga videos. So atong suportaan. Lantaw na to yung videos. Dili na to skip ad kay kuan naman ni siya kana na ang partner naman ni siya sa YouTube. Una na ni siya isweldo. Di na to skip ad ang iyang mga videos para maka-income. Kung imong i-skip ang videos, dili ni siya maka-income. Dili ni siya makasweldo. Kay ang nagbuhi sa mga vlogger kanang mga ads. So ayaw ninyo i-skip para makakuha ng atong mga vloggers. Suportahan nato ato ang mga local vloggers mga kadi. So paki-subscribe po sa iyang videos. Adisir ka mag-subscribe, imo sang lantaw ng iyang videos at least 5 minutes. Aya ka mag-click o subscribe. Aya ka mag-like, aya ka mag-comment. Shout out sa akong mama Hermosa diri sa barangay Diwaan. Salamat gikan ni Vingsky Pilotindos. Ay ako ani mga bag-o nga mga ka-viewers ha. Salamat kay inyo. Salamat pud sa inyong pag-like o pag-react karong gabi una. Salamat usab sa inyong mga pabati diya. Diya sa to mga suking tigpaminaw diya sa may Diwaan. Ato ang pinalanggang programming director taga Diwaan po na siya. Si Kuya Dinsyo, ang founder sa mga Piskoy. And pabati po from Malati, Manila, gikan ni Jaime or James Rivera. Thank you for watching. Shout out ni mo dia James Rivera. Atong oras, dapat na ta sa pagkalas 8:53. Kung nalanday na to kining balak ni Quick. Dunay ikaduhang balak ni Quick on the spot gini natong basahon diri sa ato ang text line ang 0907-944-5857. Matud pa niya diri ang title friend. Friend ko ang title ani. Friend ang title sa balak ni Commander Quick. Kuha ni Kuya Rumi, kanang ang title siyang balak, ang nahubsan nga tuburan sa mga kahapon. O murag mo guro niyang kuan title ani. Okay. Padayon sa imo nga kuan niya. Kuan sa kata kanana ang di sa nato dawaton ang di sa nato ipadayon di sa nato dawaton ang tawag mga kadiha kay kanana ang nagbasa sa ako basahon sa nako ning balak ni Quick ayha na ta mo tawag ining human ako og basa sa balik nagtawag ha og human ako og balak kining balak ni Quick karong gabi na.
nga nagpadung na pagsalop ang adlaw sa iyang sadlupanan. Nagpauraray ako sa dakong panas nga nag-umbaw sa nagkanaas nga hunas sa dagat. Sa kalit lang gidagpi sa kuyaboy sa nagbakho nga kagabhion. Sa wala panandunga, nanumbalay pagbalik ang nalumutan mong bayhon. Nakita ko ang larawan, gihaguan pagduyan sa kawala. Asa ba ang kanhing kamananihon sa tumang katahon? Nanulo ang mga lusok sa nagbangutan kong mga luha, kay ang kalaay sa imong kamandag. Sa paghandom ning dughan wala man mapala. Gipugos ko gayon kining kaugalingon. Naputol ang yang balak, partner. Taas mangud kay ang balak. Unang naputol ang balak ni Commander Quick. So salamat na lang kayo, Commander, sa imo ang balak nga naputol gyud siya. O police sa sunod, sumpayan to iyang balak. Nindot ra bagid unta ihunat ato iyang balak. Shout out sa tibuok Barangay Tamyon bay. Oh, Barangay Tamyon. Si Bayri, maayo man jud ka mutira basta balak bay, ingo wala joy paglubad. Ikaduha ra ko nimo bay. Ay po nimo balak si Bayri, may ni manguwat og babae ni. Basta bunguton. Basta day may basta day may mo balak may mungot bay na. Bantu ra ikaw. May na bunguwat. Maturan ikaw dang nagbay. Gamay ra ko. Gamay. Thank you for watching to DJ Sweetie Pie. Shout out sa Rosal family ug sa May Tambak gikan ni Ramilin Anit. Thank you so much sa tuang mga suking tigpaminaw sa May Tambak. Maayong gabi. May gabi ni Budia Ramelen og sa imong anak nga si Pidot Gamay og sa imong mister nga si Pidot Palpagan og sa inyong nanay. May gabi. Og sa mga usabo pamilya usab diha sa may sa may hilltop og diha usab sa may Oro, Barangay Oro. Okay, salamat kayo sa mga usabo pamilya. Maayo gabi. Matag ko kuan, matag ko ako ang balak ko Yarmil yon. Mubalak din ka. Mo na lang Last na balak. Alas na lang ni kay atong oras, wala man tay oras di ay. Oh, ya anak may yung daghang galili pa ba? Wala lagi. So ato na lang ihatag ning last nga balak. Karong gabi una og thank you for watching sa atong 32 million viewers and nag-react karong gabi una. Ya sa mga nag-watch live, 8 million viewers ato ang watch live. Okay, salamat kayo sa Sa wala mga yung nag-share. Salamat kayo sa inyo wala gumi mo biyahe mga kadaboy sa inyo. May pa ni sila partner nga wala tayo nila biyahe. Kaysa sa ato ang mga yab sa unang Ano panahon ka pambiyaan ta kada mo sakit. human ta nila tilawi. Humanta nila para mas tamasa patap. Gusto to humanta nila Tamas-tamasan. para mas tamasa-tamasan. Biyaan lang dayon. Hmm? Pagkatapos mong laruan tapos iiwan. Iiwan. Wag ganyan. Bad yan. So, kani akong balak last nga balak karong nga gabi una para ni sa tanang nag-share, sa tanang nag-comments o sa tanang ni participate sa ato ang programa karong gabi una mga tagik pasiaw og balak sa kinabuhi. Balak na naguluhan gugma hangtod sa lubnganan. Gugma hangtod sa lubnganan katapos ang dalit balak ni Kununsoy karong gabi na mga kanaboys.
tugnaw sa mga tinulo sa ulan diha sa ganghaan sa kalangitan. Nga maoy ni bisibis ni ining mga ngabil nga giuhaw sa paghigugma sa kanhiaing panahon gisaw-an tang duha. Matinaw nga tubig diha sa batis. O sa mga batong bantilis ang bugtong saksi sa gugmang gipanumpaan ta. Uni og awit sa mga kalanggaman nga maoy ti mailhan kundi kitang duha puno sa kalipay ug hudyaka. Mga gangis sa kalasangan nga maoy timaan sa nag-uros-uros nga pagbati diha sa udtong tutok sa mainit nga gugma. Way sukod ug dili matukib ang kalawom sa akong pagbati nga diha kadimo pinangga gihalad ko nga putli. Saksi si Bathala sa atong pagmaya. Saksi si Bathala nga ikaw akong gipangga. Papahiyumon nga mga panganod sa kalangitan, gatimaan sa ilang pagbulig o pagsalig. Nga sa gugma ta walay makatarog, sa kalig-on magpabiling magbarog. Walay makapukan, bisan pa man ang bagyo ug sulog sa kapakyasan. Tungod kay kaning imong hugot nga gugma, maoy nagahawid ug nagasapnay sa kasing-kasing aron baktason ta ang mga lawod sa pagsulay. Pagapas-anon ta ang kasakit aron itambog ta sa linaw sa paghikalimot nga og iiway ta kanang mga tunok sa alagyanan nga maoy motulisok sa lapalapa para ang kasakit matagamtaman. Libuton ta kining kalibutan adlaw nga tanan aron unya sa atong mga adlaw pagaambitan ug ipatik ta kini sa kasaysayan sa atong duha ka gugma. Ipatik ta kini sa hardin nga pagaadtuan ta. Diin didto puno sa kalipay atong matagamtaman, walay kasakit ug kagul-anan. Nagkasahop na kining mga adlaw ta diri sa kalibutan. O pinangga ko. Og nakita ko na ang ganghaan. Kundiin kitang duha mag-uban. Hugot nga gugma sa lubnganan pagadalunta. Kay sa gugma di Bathala kita gihiusa. Agakon ko ikaw bisan pa man sa mga gabuk kog mga tuhod. Sapnayon ko ikaw aron ang sampinit dili makapanamastamas na nagkaupos mong mga kaanyag. Dili ko na iksapayan ang kahawoy o kasakit. Kaysa dapit nga kita mo adto, ikaw ug ako man ang magkauban. Pagkahawiran ko ang imong mga kamot. Bisan pa man kitang duha hikabsan sa pinintik ug panimuot. Aron sa gihapon sa laing kalibutan kitang gihapong duha ang magkauban. This song is fun. Salamat kayo, ito doon sa imong katapos
sa galit balak karong gabi na. Salamat kayo sa mga suking tigpaminaw. Pasensya na mo ha nga dili kay mi haniti ni Kuya Rumi sa balak apan amod yung ipaningkamutan na mahatag ninyo isip lingaw sa tong mga suking tigpaminaw labi na gyud sa mga mahiligon usab sa balak. Balak. So matod pa diri shout out partner. Daghan jud bay sinako. Ayog banha dia bay. To bistuhon po dayon nimo si Gustohon Kuya pa rin mo. Ayaw. Imo ada kay linanday mo gini imo ada. Iko dance, nabitin ko sa balak. Lagi wa tayo oras god. Pa-shout out ko sa mga DJs diri sa Lamatik. Salamat kay sa inyo ang pagpaminaw diya sa may Lamatik hagikan ni Ramilin Anit. Anit, sa mapalpagan pamilya usab diya. Aming gabi na Lin. O kang bay kuryo pahira, aming gabi itanan diya. Kaya patod usab ni Maricel Abuso Figuration. Pa-shout out ko ni Rini Abuso nga nakigbanding sa iyang mga pag-umangkon. Salamat DJ. Ayan, inana jud na. Gaw, may gabi gaw Ay Rini ginang Abuso. magbanding-banding usahay Oo. para isip nga kuan na siya kana na ang wala pa dato ang kakapoy. Mawala ang kapoy tungod kay mga pamilya ang imong gikakauban. Hi mga DJ, maayong gabi ninyo diha. Kuya Rumi og Ingudons. Og shout out diri sa Lamatik nila Papa Vansky og Mama Magdal at Itoy Mats og especially sa akong duha ka Junakids. Si Plong yan og ni Ruel nga tua sa Kauswagan. Salamat mga DJ. God bless all. Gikan ni Geraldine Harlio Panyares. Okay, may gabi nimo di manayaya o sa imong ugangan di ang Bansky o sa tibok ka pamilya lang niyo di mayang gabi. Kanya matod pa ni Bibi pagkabalak nun jud nimo ingkod sa balak nun kay balak man ta karon. Then ug maha ayo mo kalimot og mga adlaw. Dunay programa si Kuya Rumi Domingo. Sa buntag mga kadaboy sa tangin ninyo. Kada Domingo gayud gini 6:45 in the morning ngadto na sa 8 a.m. in the morning sa Classic Oldies Sunday edition. Ganahan mo maminaw katong mga classic nga mga musika. Ato mo ni Kuya Rumi ugma. Kanya do na poy balak si ingkod unsoy ugma alauna hangtod alas 3 sa hapon ang programang Der Dr. Love. Dahil pagkagabi ang mga DJs manganta na po. Kantahan atangin ninyo. Ang inyong request sa magkanta nga kinsay mga DJs kayo pagkantahon, ugma pohon sa gabi atangin ninyo. Katong nag-request og kanta ganina, ugma ninyo to. Ugma ninyo i-request ang mga kanta o mga lawa. Tanan DJs sa magkanta. Wala na tayong oras sa partner, mamaalam na ta partner. Lagi kay naanap po yung musunod. Atangin ninyo ang musunod nga programa karong gabi na. Ang programa ni DJ KitKat ang Real Talk. Okay, salamat kayo sa inyong way pagbiya. Na ba? Gibalhin na ba ang Real Talk? Sa sunod pa siguro? Sa sunod pa to. Okay, soybe naman dito na. Sorry. Sa sunod pa to partner kay. Sorry na, pero soybe naman dito. Sa sunod pa to kay doon na tayo mga adjustment. Okay na Diyos sa. Doon na tayo mga adjustment. So sa sunod na to nga kuan. Wala meron mga kadaboy sa ron na last na lang ning kuan dahil sign up na dayon. Good evening mga DJs. Greet nako tanan nako mga pag-umangkon og kang Gaw Matoy og Dayin. Gikan ni Maricel Abuso. Okay. Mayong gabi ni mo nagamari sa na anak ni iso ni Madam Miriam Madam Paila. Mayong gabi sa Talisay Masin. Okay, last word sa partner kay mamaalam na ta. Okay. Salamat kayo sa inyong kanulang pagpuminaw. Okay na lang. Ang inyong ubos nga laga sa kangina nga si DJ Kuya Rumi, ang gwapo ko magtalikod din nato sa kutan yang itsura ko sa magatubang kasi na pangyatanan og temporary no sabto manamilit karong gabi na. Adto na kami mga kadi. Manamilit na. Pauli na kami sa pinakapuyang bahin sa bugnaw kagabion ngadto sa kabukiran. Aron magtagik na usab kami og mga balak. Busa kami ng hinaot sa amo niyang pagbalik kamo nagpaabot. Kay sa kalipay hilabihan ikaw man ang among paghalaran aron sa pagwagtang sa imong mga kagulanan. Kinanalang si Ingko Dunsoy, dili macho, dili gwapo. Apan amigo sa mga tao ug sumbunganan sa tanan. Ingko Dunsoy. Ayong gabi sa tanan. Enjoy the rest of your evening. I love you all. God bless. Bye-bye. Zamboanga del Norte.
hangtod mo. Ako imong unuhan, mahalong hangtod sa lubnganan. Kalipay ang akong gibati, kay bugtong kang bahandi, nining kinabuhi. Way sukod ang akong pagtuo, nga matumon ang atong mga damgo, kay aniyak ka man kinihan bulawanong pagpanggap ng kunkuna. Dili mabalhin, pitik ning kasing-kasing, kung talikdan mo ako magpabilin. Ako nga walay makababa.